ubay na usab ng mga kalihukan ang gitagad ni Gobernador Ruel Ragay Digamo nini ng labay nga simana pinasubay gyapon siyang padayon nga pagdumala sa renda sa pangagamanan sa kagamanan probinsyal sa Negros Oriental. Kini mo'y unod sa lain usab nga hugna sa Provincial Reports Abril 12, 2014. Kinahanglan nga gamiton gyud isip ligkon nga kaymanan alang sa pagpalambo sa ilang tagsa-tag sa kagalingon ang ilang naangkon nga kaalam gikan sa ilang pagtunga. Usa sa sentro sa mensahe ni Gobernador Digamo atol sa graduation ceremony sa Nangka Elementary School sa Barangay Nangka sa Dakbayan sa Bayawan. Gipaabot ni Gobernador Digamo ang iyang maundanon nga mensahe ug kauban nini ang iyang hagit ngadto sa mga bag-o migradual sa elementarya. Gipaabot usab ni Gobernador Digamo ang iyang mainiton nga pahalipay ngadto pareho sa mga magtutungha, mga ginikanan ug mga magtutudlo subay sa ilang nakabot nga kalampusan. Matod ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga mamahimo na silang andam sa ilang pag-uswag o pagsagubang sa taas nga level sa ilang pagtunga. Hagit sa pamuno lalawigan, kinahanglan nga padayon nga magtuon tungod kay matod niya ang pagkat-on dili gayod mohunong. Usahay, lisod ang kinabuhi o panginabuhi. Pero aniya kita karong adlaw atong napamatutan nga pinaagi sa paghiusang pakigbisog atong nakabot ang kalapusan sa ato ang mga kabataan. Surely we were all witnesses that the massive flooding which happened in Bayawan City last October of the previous year greatly affected Bayawanons. Damages on houses, livelihood, and even schools was really tragic. Usa na ini ang Barangay Nangka nga grabing pagkaigo sa baha. Dinhi ko niadto. I am a living witness to the flooding of Bayawan last October. Muna mga kaigsunan, the incident did break our hearts badly, but by the grace of God and with our resilient spirit, pinaagi usab sa panabang sa Ginoo, sa grasya sa Ginoo, o pinaagi usab sa ato ang maisugod nga pagbangon, atong na-overcome ang tanan natong kalisbanan. Pamati ko, aron ato ipabot ninyo ang akong dakong kayong pagpasalamat kaninyong tanang mga BSWs. Dayon nga Kaninyong tanang Ayag ni Gobernador Digamo ngadto sa mga barangay health workers kon BHWs nining Lukop Lalawigan. Kinisubay siyang yulagway nga kadako sa nahimong abag sa mga barangay health workers sa mga programa sa kagamanan probinsyal, ilang binagayod ang alang sa serbisyo sa mayong palawas. Kini nga subling pasalamat ang gipadayag ni Gobernador Digamo bago lang atol sa iyang pagtunol sa madawat nga tinuig nga honorarium niinigikan sa kagamanan probinsyal alang sa mga BHW sa Dakbayan sa Bayawan. Ang matag barangay health worker kung BHW ang makadawat kini og tag 300 pesos nga honorarium matag bulan o 3,600 pesos matag tuig. Subay nini dili lang kutob sa mga pulong ang pagpadayag ni Gobernador Digamo siyang dakong pasalamat ngadto sa mga BHW dinis lalawigan. Tungod kay sugod karon tuiga gidungagan sa kagamanan probinsyal og tag usa ka 200 pesos ang madawat nga binulan nga honoraryo matag bulan sa mga BHW. Mato ni Gobernador Digamo, kini nga usbaw ang gamay lamang gyapon kayo kung itandi sa kadako sa ilang gidala nga papel ngadto sa mga kabarangayan. Sila dugang sa pamuno lalawigan, mooy padayon nga nahimong kamot sa kagamanan probinsyal pagpadangat sa mga kinahanglan nga serbisyo ngadto sa mga katawhan. tungod kay kamo ang akong katambayayon sa paghatag og maayong programa kabahin sa panglawas sa katawhan sa Negros Oriental. Ang hinaot ko sa kanunay kamo magatuman ug sa inyong imandato base sa atong konsensya bilang mga public servant nga kita malagad ngadto sa ato ang mga katawhan. Kamo ang magdala sa ato ang programa sa kagamanan probinsyal sa datat sa paglawas sa atong katawhan. More than 18 million pesos ang akong i-allocate nga kwarta karong tuiga para nato ihatag sa tanang BHW sa tibuok probinsyal.
Samtang samang mensahe usab ang ipadangat ni Gobernador Digamo alang ngadto sa mga barangay health workers sa lungsod sa Bindoy, Ayungon, Tayasan, Himalalod ug La Libertad. Pornal na usab nga gitunol ni Gobernador Digamo ang gihimong tinibuok nga madawat nga honorarium sa mga BHW sa baong mga kalungsuran nga gipahigayon sa lungsod sa Tayasan, Baguhay lang. Dakong pasalamat gyapon ang gipaabot ni Gobernador Digamo ngadto kanila nga mo'y nahimong katambayayong sa kagamanang probinsyal alang sa pagdala sa mga nagkadiang programa ngadto sa kabarangayan. Matod sa pamuno lalawigan, sila kalakip kaayo sa hinungdan nganong nagmalampuson ang lakang pagpakunhod sa suliran sa insurensiya dinhi sa lalawigan. Gidugang ni Gobernador Digamo kung wala ang ilang makanunayon nga presensya sa kabarangayan, magpadayon usab nga halayo ang kagamanan gikan sa mga katawhan. Kini mo ay nakitang rason nganong padayon nga adunay suliran sa insurensiya dili lamang dinhi sa lalawigan kundi ilokop nasod. Kini mo hinungdan nganong dako kayo ang pasalamat ni Gobernador Digamo ngadto kanila nga bisan sa kagamay sa ilang madawat nga honorarium padayon nga nagatuman sa ilang mga gimbuhaton. Alam mo, nga nang gibuhat na ko na tungod kay lagi, nakita na ko nga ang atong number one program of government dito sa probinsya is health. Under health, babantay mo sa atong centerpiece program. As governor, I will remain focused to help the people of Negros Oriental. Health means health, number one health, education, livelihood programs, and other projects for peace and development. Mahimo na kong nadumala ng probinsya, mahimo na kong matapot o hinay ang akong mga banggo tungod kaninyo, mga BSWs kung nag-i-increasean pa mo. Unang mga kaigsunan ng BSWs, ang politika ng agina. Kamang pagkalalibertad, akong hangyo ninyo, taga-Bindoy, o katong ubang taga-Ayungon. Pagdaon ba ito bilang gobernador, naingon ko, gobernador ko sa tanan, gobernador ko sa nibutar o wala, nibutar na ko. Alright, klaro. That is why when I assume office, naingon ko, I am now extending my hands to all the players. Akong gitulong ang akong kamot sa tanang layo. Sa tibuok probinsya nga makigilusa sa gobernador para na ito makapot ang tinuray na kalambuan sa ato ang probinsya. Sa probinsya o sa Negros Oriental, Kinahanglan nga pahimuslan sa mga katawhan ang matagluna aron sila makaapil sa mga hisgutan ug makapalanog sa ilang mga pangunahuna kalabot sa pagdumala sa ilang kabarangayan. Usa sa mga unod sa mensahe nga gipaabot ni Gobernador Digamo atol sa iyang pagtambong sa gipahigayon nga barangay assembly sa barangay poblasyon sa lungsod sa Pamplona. Mato ni Gobernador Digamo, ang mga kalihukan nga sama nini mahinungdanon kaayo aron makapadayag ang mga katawhan sa ilang mga panghuna-una isip kahimanan aron mas mapalig-on pa ang pagdumala sa barangay. Sa ingon ini nga pamaagin masayod usab ang mga opisyal sa barangay sa mga nagkadiyang suliran gikan mismo sa mga katawhan. Sa iyang bahin mato ni Gobernador Digamo, padayon siya nga makig-alayon tali sa mga kabarangayan aron dali nga mapahimutang ang mas labaw nga gikinahanglan sa mga katawhan. Padayon siya nga maminaw sa mga panghuna-una sa mga katawhan aron iya gayud nga masayran kung unsa ang mga panginahanglan nga angayan hatagan og unang katumanan. Gani gibutyag sa pamuno lalawigan nga andam na ipatuman sa kagamanang probinsyal ang mukabat sa usa ka milyon ka pesos nga pundo alang sa nagkadiyang proyekto alang sa barangay poblasyon sa lungsod sa Pamplona. 300,000 pesos nini ang alang sa pagpahimutang ug usa ka footbridge alang sa Sitio Bugay ug 700,000 pesos ang alang sa drainage system sa nailan ng Villegas Street sa maong barangay. Dugang panini ang ilang gikasabutan tali sa mga opisyal sa barangay kalabot sa ipahigayon nga rechanneling sa suba nga sakop sa barangay poblasyon. Ilalom nini nga kasabutan, mga ekipo ang counterpart sa kagamanan provincial samtang gasolina ug krudo ang counterpart gikan sa barangay. musuporta ko sa sama ni ini kay bilang gobernador ako umang membro ang tanang barangay sa tibuok probinsya. There are 557 barangays throughout the province na akong ilang kubang.
Sumuna nga ang tanan, puro na akong gihatagan o dako kayong pagpakabana kay ang mga barangay mao man akong kaabag sa pagpalambo sa probinsya. Magpabilin nga dili malagpalambuon ang probinsya kung wala nato matagad ang mga kabarangayan. Kung inyong mahibaluan, gani, kung inyong makita nga ang mga proyekto o programa sa kagamanang probinsyal, mitarok kayo diretso ngadto sa mga kabarangayan. Masimuon pangakusganon sa kagamanang probinsal ang mga lakang alang sa pagkabot sa mga katauhan ilabi na gayud sa kabukiran. Kini ilabi na nini panahona nga ipailalom na ang lalawigan sa Negros Oriental sa kategorya nga conflict manageable alang sa inisgutan sa suliran sa insurensiya. Kini mo idalang mensahe ni Gobernador Digamo atol sa pinakaulahing hugna sa Medical Dental Surgical Mission sa Sitio Hunop sa Barangay San Isidro sa lungsod sa Pamplona. Sama sa gilauman, ubay-ubay nga mga serbisyong medikal ang gidala sa grupo sa kagamanang provincial, kauban po usab sa nagkadayang ahensya sa kagamanan o sektor sa katilingban. Mato ni Gobernador Digamo ang medical mission usa lamang sa himuon sa kagamanang provincial nga lig-on nga kahimanan aron sa padayon nga pagduso sa ilisgutan sa Kalina ug Kalambuan dinis lalawigan. Tinuod, dako kayo ang iyang kalipay nga ilalom sa iyang pamunuan, ideklarar na nga conflict manageable ang lalawigan sa Negros Oriental. Pasabot nini, hinay na ang puwersa sa New People's Army nga galihok dinhi sa Negros Oriental ug wala na kini igong kusog pa nga makahatag og hulga sa malinawon nga pagpuyo sa mga katawhan. Apan giangko ni Gobernador Digamo nga kini mauna karon ang tinuuray nga hagit ilabi na gayud alang sa mga lokal nga namunuan. Gipasabot ni Gobernador Digamo ang pagsulbad sa suliran sa insurensiya usa lamang sa hinisgutan apan ang pagmintinar niini nga estado ang usa-usab kadakong hinisgutan. Busa matod sa pamuno lalawigan, masimuon pa nga kusganon sa kagamanang provincial. Kauban pa usab sa nagkanyang sektor ang mga lakang aron pagtagad sa mga panginhanglan sa mga katawhan. Mahinungdanon nga walay makitang rason ang mga katawhan ilabi na gayud sa kabukiran aron mo dapig pa sila sa laing mga kausa ug tinuhuan. Kini mo'y dakong hagit matod ni Gobernador Digamo nga andam niyang dawaton sa iyang padayon nga pagdumala sa renda sa kagamanan ng probinsal sa Negros Oriental. Na atong palambuon ang mga medical missions. Kung ino madumang sa radyo, kada bulan, aduna ko ikuha o tulo ka medical missions sa nagkalain ng mga kasitsuhan, kabalangayan, sa kabukiran. Kaya gusto namo na makaabot yun ang insakto na medical services nato sa mga tubig na itong mga kaitsuhan sa kabukiran. E muli tamas, naghihatag na ko bilang gobernador ng probinsya na akong serbisyuhan ang pinakaubos na ako na mga kaigsuunan sa probinsya sa Negros Oriental. Kaning medical services ako yung gidala dili sa atoa sa kabukiran kay gusto ko mo serve ninyo o palihog pahimusli ninyo ng tanan pahimusli ninyo mga katawhan ninyo kay mga panalagsa na ng mabot ninyo na ubay-ubay ng mga doktor aron mo kundak o pangubira ninyo sa atoang Sitio Hunop. Samtang padayon nga gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong pasalamat ngadto sa mga mananambal dinis lalawigan subay sa ilang padayon usab nga seryoso nga pagatiman sa panlawas sa mga katawhan. Kini gipadayag ni Gobernador Digamo atol sa gipahigayon nga medical mission sa Sitio Hunop sa Barangay San Isidro sa lungsod sa Pamplona. Angong kalihukan ang gisalmutan mismo sa mga mananambal gikan sa nagkadayang community primary o district hospitals nga gidumala sa kagamanang probinsal. Dako ang pasalamat ni Gobernador Digamo tungod kay ang ilang pag-uban sa outreach program dugang man sa ilang inadaw-adlaw nga trabaho sulod sa balay tambalanan.
Kinigidayig ug maayo ni Gobernador Digamo tungod sa kasayuran ug kamaturan nga daghan pang mga katawhan nga dili makapahimulo sa serbisyo sa balay tambalanan. Busa, mas maayo nga ang mga mananambal na pinagi nining outreach program ang moduol ngadto kanila og magdala og mga nagkadiyang serbisyong medikal. Mato ni Gobernador Digamo, tinuod dili kini mo ang makahatag og malungtaron nga sulbad sa panginahanglan sa serbisyo sa mayong panlawas apan dako kining alibyo sa gibating mga balatian sa mga katawhan sa kasamtangan. Kini mo ang padayon nga pagsubay ni Gobernador Digamo siyang gilatid nga direksyon pagdala sa mga serbisyo sa kagamahanang probinsyal paduol ngadto sa mga katawhan. Padayon pa nga gipaligon sa kagamanang probinsyal ang mga lakang alang sa pagpangandam kalabot sa nagkadiyang klase sa kalamidad nga matag karon og unya moigo dinhi sa lalawigan. Kalakip nini nga lakang ang pagpamalit og mga mahinungdanon nga kahimanan nga pinasubay niini nga mga katuyuan. Gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang kalipay nga midangat na ang iyang gipalit nga rescue vehicle aron maggamit alang sa hinanali nga pagtubag sa nagkadiyang klase sa emerhensiya dinhi sa lalawigan. Mato ni Gobernador Digamo, kini mo'y paisiuna lamang tungod kay dugang nga mga kahimanan ang gikatakda na nga pamaliton sa kagamahanang probinsyal pinaagi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Confederacy. Kini gituyo ni Gobernador Digamo aron adunay usa ka salakyan sama sa usa ka ambulansya nga magamit pagresponde panahon sa emerhensiya. Kini usa-usab kalakang isip abag sa kagamahanang probinsyal sa mga kabaranggayan, kalungsuran ug dakbayan nga mao ang gitahasan sa pagpanguna gikan sa pagpangandam hantod na sa pagresponde sa nagkadiyang klase sa katalagman. Mato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga daghanon og paligunon sa kagamahanang probinsyal ang pag-angkon og mga kahimanan tungod kay nasayod man siya nga dili kini mahimo gilayon sa mga lokal nga kagamahanan tungod sa kagamay sa ilang calamity fund. Subay niini, pamahayag ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga bisan niini nga aspeto magtinabangay ang tanan aron mas mamahimong ligon ang mga lakang pagtubag sa nagkadiyang katalagman. Dakong hagit ang kinahanglan nga tubangon sa mga lokal nga kagamanan dinhi sa lalawigan sa umalabot nga panahon. Kini mo'y gipanglantawan ng daan ni Gobernador Digamo nunot sa gikatakda nga pagpailalom sa lalawigan sa Negros Oriental isip conflict manageable o development ready category. Baguhay lang, formal nga gisagop ang gidusog nga joint declaration alang sa lalawigan sa Negros Oriental isip conflict manageable kalabot sa ilisgutan sa suliran sa insurhensiya. Kini nga joint declaration ang giduso atol sa pinakaulahi nga panagtagbo sa Provincial Peace and Order Council kung PPOC Baguhay lang. Dungan usab nga gituki ang nagkadiyang detalye alang sa ipahigayon nga formal nga declaration nga gitakda karong umalabot Mayo 7. Gituki usab ang mga detalye sa mamahimong papel sa mga nagkadayang ahensya sa kagamanan aron mamahimong malungtaron ang mga lakang pagsulbad sa suliran sa insurhensiya dinhi sa lalawigan. Kinisama sa kasundaluhan, sa kapulisan, sa mga lokal nga kagamanan ug nagkadayang sektor sa katilingban aron wala nay rason pa nganong magpadayon ang kalihukan sa New People's Army dinhi sa lalawigan. Subay niini, gipadayag ni Gobernador Digamo ang iyang dakong kalipay ug pasalamat sa nakabuot nga kalampusan sa mga paningkamot sa tanan nga sektor ning katilingban. Mato ni Gobernador Digamo, kinahanglan nga himuon nga kusganon sa mga lokal nga kagamanan ang mga lakang pagduso ug mga kalambuan. Kini tungod kay dinhi magsugod ang dakong hagit ngadto kanila aron mamahimong malungtaron ang kasulbaran sa insurhensiya dinhi sa lalawigan. Ligon nga pakigalayo ng padayon nga giduso ni Gobernador Digamo tali sa mga kabaranggayan ning lalawigan.
direksyon nga mo'y padayon nga gisubay sa pamuno lalawigan ilalom siyang giduso nga sa probinsya magdigamo ta. Kini nga lakang ang padayon usab nga gibutangan og unod pinaagi sa pagpahimutang og mga nagkadayang proyekto sa kabaranggayan ning lalawigan. Ubay-ubay na usab nga mga proyektong pang-infrastruktura nga gipunduhan sa kagamanang probinsyal sa nagkadayang kabaranggayan sa Dakbayan sa Bayawan ang natapos na og formal nga gitunol ngadto sa mga nagdumala sa kabaranggayan. Una niini ang gipahimutang sa kagamanang probinsyal nga proyekto sa multipurpose pavement sa Barangay Villarreal sa Dakbayan sa Bayawan. Mukabat sa 500,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa mga proyekto nga kalakip sa mga gipayluna sa lalawigan alang sa Dakbayan sa Bayawan. Dakong pasalamat ang gipaabot sa mga katawhan sa Barangay Villarreal ngadto sa kagamanang probinsyal tungod sa maong kalambuan. Kini nga mga lakang noy nakitang rason ni Gobernador Digamo nganong nakabot sa Negros Oriental ang kalampusan batok sa kalihukan sa New People's Army. Ganun na-achieve na ito ang nahimong conflict ng Jabon na ito ang probinsya. Dito nga na siguro, ikaw na mo karon. Ganun na, kung ang gobyerno ng probinsya, ipaabot na ito sa iyong mga katauhan, ang tinuray na serbisyo, ang sincero o tinuray na serbisyo, dili ng serbisyo, mahatag ng serbisyo, kaya alam magsige magpunta ng itong tao. Kaya ito ko sa mga kabukiran, kaya ito ko sa mga kabaranggayan, atong bilang kastatas ng inutungan ng kabukiran ng probinsya, anong pagnatod sa ito ang mga programa. Kaya ang mga pabati na ako dito na naay gobyerno na nagtagat o magpalaba sa atong mga katauhan. So, bakit ako ang programa? Ngano ang musulan ko ng mga hindi? Ngano mahimot ang conflict ng ito? It's because of the fact that we are serving the people sa sincero. Samtang sunod nga gihatagan og pagtagad ni Gobernador Digamo mo ang dungan nga inaugurasyon og turnover sa duha ka proyekto sa Barangay San Miguel nga sakop gihapon sa Dakbayan sa Bayawan. Kauban ni Mayor Jerry Saranya, gitunol ni Gobernador Digamo ang natapos nga proyekto sa gisimento nga porsyon sa dalan sa Barangay San Miguel, Baguhay lang. Sa iyang bahin, formal usab nga gitunol ni Mayor Saranya ang proyekto sa box culvert ngadto sa mga kadaguan sa Barangay San Miguel. Mukabat sa 500,000 pesos ang pundo nga gigahin sa kagamanang probinsyal alang sa mga proyekto sa dalan. Matod ni Gobernador Digamo, dako iyang kalipay nga bukas kayo nga gidawat ni Mayor Saranya ang mga proyekto gikan sa kagamanang probinsyal. Kini matod niya, mao gayud ang iyang gikinahanglan aron mas dako og maabot og ingon usab og agi ang mga programa sa kagamanan. Pamahayag sa pamuno lalawigan, kinahanglan nga magkahiusa ang mga namunuan aron ang mga ginagmay nga pundo daghan ang matubag nga panginahanglan. Sa ngalan sa katauhan sa tibuok probinsya, ako bilang inyong sinaligan gobernador, mag-turn over ng proyekto na ito gikan sa kagamanang probinsya. Sa iyang bahin, dakong pasalamat usab ang gipadayag ni Mayor Saranya ngadto sa gobernador tungod kay bisan og dako-dako og ira ang Dakbayan sa Bayawan, kulang pagyapon kini og motubag sa tanan nga panginahanglan sa mga katawhan. Kaya ang inyong gobernador, nag-turnover sa proyekto na inyong iparayo kaniadto sa ato ang opisina sa Dumaguete. Iparayo ano ninyo, pinaagi sa inyong mga barangay officials, ikaw ni Kapitan, ato sa ato mga konsyales, o kana nakita usab nato ang importante nga atong tapdon ang mga katawhan sa San Miguel pinaagi sa pag-ayo sa inyong mga kadalanan. Una pa na. So, mga katauhan sa San Miguel, dawatan ninyo ang among pailuna ng mga proyekto para ninyo kung may nawat niya inyo kining ampingan at dili mapahimuslan sa ato ang mga kaigsunan o ato kining gamiton sa insakto. Nalipay po ka na si Gobernador Noel Digamo
may gihatag po ng simento karsada. Kung bali ko na siya, magdala na po, lain. So, naman, masubot mo na. So, sinuod, bisag ako, saludo ko ni Gobernador Digamo tungod kay halos ibo probinsya, iba sa kamad ko na agyo proyekto ang atong probinsya. So, makaingon pa na gitagad yun sa atong gobernador ang pangyanlan sa atong katawan. Anang di na po ko maulang kuyog-kuyog ano niya tungod kay makatubag sa atong mga problema. Dugat nga hagit ang angayan nga padayon nga tubuon ug agahon sa mga kabaranggayan ning lalawigan. Kini mo'y kusganon nga pasidaan nga giluwatan ni Gobernador Digamo ngadto sa mga opisyal sa barangay atol sa gipahigayon nga tinuig nga Barangay Budget Administration Seminar. Kini nga pahimangno ang gibuhian sa Pangulo Lalawigan subay sa gikatakda nga pagdeklarar nga conflict manageable sa lalawigan sa Negros Oriental sa dili madugay. Matod ni Gobernador Digamo, dako kayo kaakuhan ang mga kabaranggayan alang sa tinuuray nga pagsulbad sa suliran sa insurensiya dinis lalawigan. Dugang ni Gobernador Digamo, andam kayo nga makigtambayayong ang kagamanang provincial tali kanila alang sa pagtubag nining maong hagit. Kinahanglan nga magtambayayong aron wala na rason nga mudapig ang mga katawhan sa laing kausa og tinuhuan nga batok sa kagamanan. Laing mahinungdanon nga papel nga ngayan nga tamdon sa kabaranggayan mo ang kusganon nga lakang pagpangandam batok sa nagkadiyang klase sa katalagman. Kini matod ni Gobernador Digamo, dako gayud kaayo og kaakuhan ang mga kabaranggayan tungod kay sila maoy nasayod unsa ang ilang risgo ug kinsa ang mga apektado. Lain pa nga ilisgutan mong pahimangno ni Gobernador Digamo kalabot sa seryoso nga pagtagad sa mga panghinanglan sa mga katawhan ug ang mataro nga paggamit sa pundo sa barangay. Sila mo'y gitahasan aron mamuno sa pinakaduol na kagamanan sa mga katawhan. Busa kini usa ka dakong pribilehiyo nga dili angayan nga usikan. Samtang alang gihapon sa inyong mga sugyot o kareklamo, ipadangat kini ninyo sa cellphone number 0921-207-5236 sa Smart o 0905-606-6660 sa Globe. Mo kanto naglangkob sa laro sa aming edisyon sa Provincial Report, Abril 12, tuig 2014. Hantod sa sunod simana alang sa tupadayon ng panaguban, aron pagkatod sa mga mainungdanon nga kasayuran sa mga programa, kalambuan, kalihukan ug uban pang kaimuan sa lalawigan sa Negros Oriental. Uban kang Jing de la Flores o Lingling Militon, kinigyapon na inyong bus ng higala, Adrian Sidilio, daghang salamat. Sa pamilya, sa bayo, sa lungsod, sa tibuok
ano pa? Araw ng Negros Oriental, hulaan mo, mabigamu ka. Araw ng Negros Oriental, hulaan mo, mabigamu ka.